Kadungog na mo anang kantang Too Much Love Will Kill You. Kisa to'y gakanta na? Ha? Jubit? Amoy murag nakapa-revive or nakapasikat-sikat ana, patay na Jubit. Too much love will kill you. Tinuod na, dili. Kinsay mo ingon, tinuod na pader, tasang kamot. Maayo. Kinsay mo ingon, di na tinuod pader, tasang kamot. Wa, manday mo'y klaro. Pulos kita gustong mahigugma, gusto sa tang higugmaon, pero usahay di ta kamaong muhigugma. Di ta kamaong mugamit sa paghigugma. Muna si Kristo gitagaan ta niya og model nga mao ang iyang paghigugma nato. Minaw ko ang gibasihan anang kantahang Too Much Love Will Kill You, mao si Hesus, kay sobra kayo iyang paghigugma nato, nalansang hinoon siya sa cross. Murag sakto, no? Murag laging sakto. Pero si Kristo nag-ingon, kinsa tong mahigugma sa iyang amahan, sa iyang inahan, sa iyang anak, og sa iyang kaugalingon, labaw kanako, mawad-an sa iyang kinabuhi. Apan kinsa tong mawad-an sa iyang kinabuhi, tungod kanako, makabaton niini. Sabot di ay kanadeng gugma related na sa kinabuhi. Nanawaw, na ay babaeng lalaki maghigugmaay. Unsay mahitabo? Na ay bagong kinabuhi. Niyag mag-away, patay ang kinabuhi. Niyahay man ang kinabuhi nga gihisgutas Ginoo. Dili na kinabuhi nga naa sa atong lawas. Kanang imong lawas, dili na maoy buhi. Kanang lawas nimo, kaning lawas nako, apil ning lawas paderone, patay na na. Giling niya mong tupad, natanaw nako, patay na ka. Patay na ng lawas na to eh. Maobitay hinungdan nga magsigitag kaon, magsigitag inom tubig, kay kundili, patay. Ang kinabuhi, mo'y maghatag og tubig, mo'y maghatag og pagkaon, maunay kinabuhi. Pero kanang atong gipakaon, kanang atong gipainom, kanang atong patambalan, patay na na. O di lang gitambalan, patay na na eh. Nakuha mo? Uy. Mao na. So, unsa may gipasabot ni Kristo? Atiman na ang tinuod nga kinabuhi, kanang tuburan sa pagkaon, tuburan sa tanan, tuburan sa tanang gikinahanglan para aning atong lawas. O kinsa man na ang tuburan sa tanan, way lain ang Ginoo. Kanang imong tupad, bisag unsa og saad ana nga I will love you and I will make you happy, ay gyud tuo ana. Kanang inyong mamagpapa, magsigig ingon amo gyud mong atimanon, nay gabutan nas unahan, mabangga ang gisakyan ana, wa na kay mamagpapa. Di ba? Kanang inyong anak, moingon maningkamot yung kong eskwela bahalag lisod ta, pa eskwelaha lang yung ko, kay ako, yun mong hatagan og maayong kaugmaon, basta mulampos ko, promising kayo, na makauyab nagbuangon, tukhango na, dahil nagsuka-suka. Ay, sali ka na eh. Kadaghan, kaning pare, moingon, sus, palit lang yun mong slot. Di ba human gini atong kumbinto, karong gabi atakihon lang ni patay na ni kaugma. Pero tiwasa sa niyog palit ang slot eh. Na naman gisit naman na natugod ang slots. Kamong mga bana kung magsigi gimog hatag ngadto sa inyong asawa nga di na mo maghuna-huna unsay mahibilin diha ninyo, kana sang inyong asawa mulambo nagmaayo ang iyang kalipay, og sa iyang kalipay magsigi sa naghatag diha nimo sa iyang kinabuhi, hangtod sad mulambo ang imong kinabuhi. Pero magsigi na ganita og dinao, kanang nga ngigagod kansin ako no, ako ni musangko kita sa siging away, siging gubat, pinatyanay.
Gilingi ana ang imong tupad be. Practice ing na akong isaad ihatag nako ang tanan nganha nimo. Sige, ing na. Wag yun, mulingi isa nga taga na padir nga mo kailaan na. Unsa may imong ihatag di ay? Unsa may maayog yun nga una natong ikahatag kana gyong paghimo og paningkamot nga dili ta makasala kanang mawaon ta ning atong sala. Patya ang imong sala. Mao nay the best natong ikahatag sa atong isig katao. Matod pa sa ikaduhang pagbasa nga magpakamatay ta uban ni Kristo. Ang atong bunyag maunay pagpakamatay uban ni Kristo kay pagbunyag nato gipapas ang atong sala. Nya karon kay dagko naman ta mo desisyon na ta nga papason ko na ning akong sala. Pananglitan kanang sala anang porn. Kana bang kalaway? Lami biya kay nang salaa. Hasta kami anak mananaw man sad mi, ambot ni paderone mo tan-aw ba ni. Pero sala na oy. Oh, kana mga bana magsigig tan-aw ana, di na nimo hunongon, patay gina imong asawa, mag-anam ginagkabati ang naong ana. Basta sigihan ani mog tan-aw kanang sala. Oh, mag-anam jud kabati. Kay kadto na may magsigig hari si imong una-una, nya nigtan-aw nimo si imong asawa, diferensya man gyud kayo. Magsigi na lang man taga. Magsige lang kag ingon kanigido, magpanilap ka ba kanigido, ana? Iglingi nimo si mong asawa, nusam ni matay ni bang buang. Pero ayaw na himo ang sala, di ba kanang imong mga tao kuyog nimo, pirmi ginang nindo tan-aon. Oh. Kana ding sigig pangasaba, sala man sana, sige kag pangasaba, patay gina imong relasyon sa imong gikasab-an, imong anak, imong kasab-an, magdumot na nimo. Magdumot na, magsige nag-imong karulay kadako na ko, karulag madako ko. Ana na. Pero sige gigugma, di ba? Magsige nagparayig nimo. Nawa mo kakuhana? Maobita na kamong mga asawa sa sige ninyong pangasaba sa inyong bana nya ang silingan kusog kay mo parayig. Mahatakli gina dito. Nga naman nindot man ginang higugmaon ta. Kanang inyong mga anak, sigihin nagkasaba, di ba mutakli na nga tos computeran, adto na nas barkada, adto na magsigtan-aw cellphone, nya kusmod kay nagnaong kun imong tagdon. No? Wa di ba kamo, inyo kong gikusmuran, kay ako masamong gikasaban. Di ay, sigihan ta mog baligyag slat, aron kada ninyo palit, perting nindota sa inyong katawa. Mauna siya, sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga, sa to? Mag-awit. Pamukibado. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinsa ra may makasulti ani, ang tao rasad nga nagsigig higugma. Sa unang pagbasa, ang babae nga nipakaon sa sinugo sa Ginoo nga mao si Eliseo, unya iya pa yung gibutangag room, gitagaan din siya sa Ginoo sa iyang gikinahanglan. Unsa may gikinahanglan itong babae? Anak, kay wa gid sila'y anak. Gihatag sa Ginoo ang di gyud kayang kabuton sa managtiayon tungod sa ilalang pag-atiman sa sinugo sa Ginoo. Kay ningon man ang Ginoo, ang mudawat sa akong gisugo nidawat sad nako og sa nagpadala kanako. Nya kisa may kasagarang sugoon sa Ginoo ang labing ubos. Mo nang moingon ang Ginoo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. Tagaan ta mog sample kamo mga asawa. Kon pananglitan ang imong bana nakapangabit, nya ni abroad mang imong bana, nya ang iyang kabit nabuntis. Nya galisod siyang pagbuntis ba, magsigig spotting, kinahanglag bed rest, nya gihinginlan mas iyang ginikanan, nasakpan man, nga nangabit di ay, nahimod ay kabit, gikauwaw, gipalayas, nya adtos inyo manuktok, moingon siya, na mabdos baya ko ma'am, ang amahan ani, imo biyang bana,
Nya mura man kong magsigig spotting pa bed rest man ko, wa naman ko ikahigdaan, pwede anhilang ko mag-rest sa inyo. Saman, dawaton ninyo mga asawa? Kinsay mo dawat? Simbak ko lang bag mahitabo ba kinsay mo dawat? Ay mo pataas kamo mga bata kay wa pa mo ibana. Kamong wa mo pataas, patay ng inyong kinabuhi. Mga daw mo, mga yawanon mo. Kana bang nahigugmas ka o galingon, mao na ang itudlo sa yawa nato. Simbakulag mahitabo, dawata gyud. Og inyong makita, ang inyong kalipay, sobra-sobra gyud. Dili na na muhunong. Nga naman, kay niguli sa imong bana, musamot kag kalipay. Imo din silang buhatan o katong pagapaga ba katong kwarto-kwarto adto pahigdaon ang iyang kabit niya. Adto na siya magduawan, di dol na lang kayo. Ana siya standby nimo, do-duaw sa pikas kwarto. Pero imong kuyugan niya moingon dayon ang imong bana, day tungod aning imong pagsagop sa akong kabit o sa imong pagdawat o pagpasaylo nako. Dinagid ni nako usbon, uwaw kay kustanan, ikaw gidi ang sinugo os Ginoo nga nagbag-o sa akong kabuang. Kung magpanganak ato, manghod dayon. Kisa may mumanghod, nakapanguyab magtaro nga laki, gipapahawa naman ninyo, yan namin nyo, kamo pagimuluhod. Di ba? Anong di man mumutuo? Ingkal imposible kay na pader. Ing nang imposible, ang posible. Di na pwede. Ang posible, ang imposible, gihimo nas Ginoong posible. That is the power of love and the power of God. Gakinahanglan ta ana karong panahon na mga igsoon kay ang selfishness o self-centeredness mao na ro'y gipahari sa yawa og muguba sa atong kinabuhi. Pero karon gipakita ninyo sa inyong paghigugma dinis parokya o sa sige sa namo dining paningkamot, paghigugma ninyo naghigugmaay tang tanan, tanawag unsay nahitabo sa atong simbahan o sa atong simbahanan. Unsa may nahitabo? Nindot bati. Tungod din ninyo. Tungod din nato nga naghigugmaay, pero di na mo manghatag, di na mo mupalit og slat, tanawa, di ba mga lusno na ning kisami, wa nay manglimpyo diha, wan agyod, hugaw na kayo, hasta ka na nyo lingkuranan, hugaw na kayo na, mga guba na ng ludhanan, mga brown out na ni dinhi, kanang electric fan, din ana mo tuyok, kay kas kurente, sige sad mo kusmod, ang pari sab, kusmod sa kignaw. Kanindot yung maghigugmaay, no? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Imong tupad ba? Ing na, musaad ko nimo, you can always count on me. Ing na ka daw eh. Sige na. May na lang na ba, panahon siyang kalisod, maduol ka niya. I-assure lang, you can always count on me. Nindo talagi ana. Sige na, manindog na ta mga nahigugma. Ang wa mahigugma, panguli lang mo sa mo.